Moy, Ay, tinuod ba gid ang giingon nila? unsa man? Nga kana ko ng mga bayot kasagaran ko ng mga bungol dili kadungog. Wala di ko kabaluaran. Nan mo ingon nila kay kana ko ng Ha? Wala di ko nadunggan ka na imong istorya. Unsa di ay? Ha? Buwan di ko bayot. Kasagaran. Wala rin ko kadunggan imong istorya. Ay boss, mo palit kag manay? Unsa man ang klase nga man eh? Salted nga manay. Pila ang pod? Tagjisra. Jess? Tagjisra. Barato ra ni. Barato man di ay. Sa kabo. Kabok ra ko ah. Dara. Lamat kayo. Masarang ni asin bidagay baligyaan eh. May gani kay nakauna-una ka ni butag man eh. Bare ayaw mayong pagpalit mo mga ganahan ka mukha sa mga manguha magkali mo ah. Gay. Kana dapat unta isegregate ng mga dili malata og kinsa nang nangutot. Huwag yung batasan ay kinsa nang nangutot. Wala di ko nangutot. Og kinsa nang mutukan kung kinsay nangutot nay 500. Hoy, kung kinsay nakautot nay 500. Kap pwede himo ni mag isa ka libo kap na namong guy igit. Nan. Ay Brad, Ay, Moy. kumusta mi mula ka gabi eh? Sukad karon Moy, ayaw na kong tawag Brad. Ayaw na po pagig amigo na ko Moy. Ngano pod? Naana mo ko laing amigo Moy. Naman si Dokyo, kana amiguan nimo karon pa man nimo nailan ako. Suka pagkabata amigo na bita kayo. Gwapo mong gud siya. Anak din ha? Nahala rin sa'yo Moy. Oy, maman to. Ay, gatuo kog ikaw kong ex. Maman, paramig na mo nga na imong ex. Mao-mao manggod mo og magtalikod. Gimingaw man yug ka. Wala biya pod. Sige, maris ako. Tep, tepel. Ay Dok, Call mo ko ng motor tep, kaya na ko ilakon tep. nah naaraba po ko lakon Dok. Kanila man kamoy mo okay, murag di na niya gamito na. Nala, sige. Sige Dok. Moy, call mo ko ng motor Moy, kaya na ko ilakon Moy. Sa Dok? Ay, ayaw laman day, baling pagkaplat man day kayo anak. Nala, sige Moy. Ay, unsay ato? Ay wala ra nilingkod ra. Ah. Hoy, cute lagi ka. Ay, salamat kaayo. Ay, kuwanton. Pwede mga number nimo? Oh, sure. Hoy, asa to? Asa ko cellphone? Kapuha ko cellphone. Part, kakawag ko na ko Part. Ay. Brad. Oy, Brad. Mati, nanam lagi pusi. Oh, lagi suka datong gitulis ko, Brad. Gapalit ko. Ay, nakay pang self Oh, defense. lagi. Ay, sa bangka. Ari na Muslim, Ay, Brad. pagbinuang Brad. Ari na Muslim, Brad. Kausap pa mo yung mga gamit diha. Wala Wala, diri wala, no. wala na. Kwintas. Adi ko na madawat. Kinsa mo tayong kaban? Tingnan na po. Tagasa mo ulis nito. Kinsa ba nga to ba? Wala ko kalibutan na kung sa to. Ate, day mga muro. Hello, boss. Manangid ron ta ko ba? Di sa ko ka-duty karon. Galain man gud akong tiyan kasakit gikalibanga ko. Gikalibanga lagi ko, boss.
Pruwi ba? Ikaliba nga lagi ko. O dala, naro, pruwi ba man ka? O, kato boss, okay na tao?